Wala gawang kit gahapon. Uy, gibiyaan dyan ko niya dito sa dulaanan ba? Sos, may pagwa na lang nakutuban na. Ako rin isa to lingaw. Kikuato ba? Taab dito, ambot na gag-asa ka to karon. Niuli ragsiyari isa, kita labag yun ang motor. Binuang itong bata ato kabalo. Itong gag motor di ay. Uy, naraman na gining bataan eh. Asa bang motor ni mo kitala? Ako gibilin, walay salina. Wala di, una-una mo kang uli god. Mura kang amaw, sibat ragkalit. Koy, ulan ni mo gidala, koy. Sapatos na. Sapatos yung mata na ano pong ka. Basi ilugon po ni mo niya ako. Pagkaon ba yan eh? Hala, pagkaon na, koy. Ano na pagkaon, koy? Juan, kanang, ay sa, pakita na ko na si mo ha. Nailuwag, awa, diyak ipakita kayo na ko si Mano, oh. Nai-inbil nga kuan, oh, gatas pa ni ka. Cream din sada. Wow! Sa man na? Uy, sakto! Nagdala kag butong! Kani may kulang sa kuang kita lagod kit. Bright tayo kay ni mo, ay. Napo ko yung inbil na rin, oh. Mama nani. Si mama na palit mo, anak. Dilit na kasabana na ito anang gamitan. Di lagi, si Waman, kabalik-walik. Di, bagi siguro. Kung ako kasi kasama na pong ko. Di lagi, snake lagi ako ni. Snake. Basig isna. Muna lang. Tagtaperwer noon ron. Di koy, sagol na ni. O sige. Lingkod yan, lingkod. Gusto ka? Pagkaon ka niya. Bantay itong kasapaan tani si mong mama. O, relax lang. Kayo na natunigyan mo yung mga kuwan. Si tawa ka rin. Kuya, yung Butong. ibalik, koy. Tama na, para lamig kayo. Pagpasi, koy. Relax dia. Masa lagi na to ni. Ayun, paduol. Masambat ka sa kutsilyo. Lami kayo na, koy. Lami, oy, basta buko kanina sa gulag ba nga yung ani, oh. Kaning start 2 days, nature fruit. Ay, lami kayo na. Koy, nabuha ang sabaw, ha. Iyabo lagi, kuyawan na ni mong tingog. Uy, mura naman kasi Optimus Prime. O, Kuyawan, bata ata, oy. Optimus Prime na bata, bay. Puro unggoy. Wow! Kamihan na, oy. Alangan, 2 days kayo, no? Dili tomorrow. Garaan man kakoy, oy. Wop, iyabo sa nito ang sabaw ani, para dili bulasang kapi. Naya pa yung buha. O lagi, di lagi na madala ang sulod. Basta ako'y mubuhat og nga ni house kay ko. Lagi pa yung kayo. Ako na, oy. Puto may ayoko. Wala god, nagdali-dali na gani ko drino kay utro po kong gigutom. Nice. Kamihan anak ko, oy. Ay naunsa pa yung answer. Lami, di na siya. Wapagay na sinakutaw og maayo no. Tamis na kayo. Magalit yung walang nanayo gata. Unsay halang og gatas. Dagan siguro gatas. Pataka-taka. Yung yawit, oy. Wala pa na nauman ko, oy. Relax lang, kay human na. Ay sa ha. Wait, sakit ha. Kay atwasan ni uyog-uyog kay para makutaw yung bayo. Ay sa. Wow! Whoop! Tingnan niyo, tanawa. Lami kini ikaw mag-abri na to, nag-abri na tilaw. Lami kayo ni. Ay sa, tilawan sa na to ha. Wait ka. Ay, ilog-ilog diya kay dara oh. Ikaw na tilaw oh. Kanay butangan na to oh, kaning kuan. Kaning protas. Wow! Oh, dara. Whoop! Kusay lasa. Wow, lami ha, oy. Wow! Plastika, uy! Bantay kalon. Ako na kaon. Ay, Kit, kanang tayo sa. Ako sa tilaw, ha? Yahoo! Lami niya agad tayo, Kit. Kaya, wala man tasalanan. Wasa ko. Sige, pagkuhan ko suginan ikaw. Hila, Wasa ko na ko, di. hilam ka, ni. Sige, hilaman ikaw. Balik tayo na. Balik tayo. Karoon na ka. Bunan, be. Ano kayo niyo? Oy, asa ng pusulanan? Uy! Uy! Isa ba din? Uy! Uy! Isa ba din? Uy! Uy!